Mayong udto sa inyong tanan dinha naman mga kaigsunan, mga kahigalaan. Padayon kita sa atong pagtuon, especially ni ining importante kayo nga topiko, pagpasalamat o pagkamapinasalamaton. O atong natun-an sa miaging adlaw nga pagpasalamat murag pamatasan o kinaugalian gyud na sa mga luwas mga Kristiyanon ug ang dili pagka mapinasalamaton dili nato na ato na makita sa mga dili mga Kristohanon or expected na nga dili na nila ugali or pamatasan, no? Okay, so nini nga udto atong padayunon nga ang atong pagpasalamat o paghalad sa pagpasalamat pinaagi sa atong buhi nga pagsakripisyo sa atong kinabuhi. Okay? Ang pagpasalamat nato sa Ginoo gipadayag na nato pinaagi sa atong buhi nga pagsakripisyo sa iya. Wala nato ang Ginoo, di man kinahanglan sa atong kwarta. Di man kinahanglan sa butang sa kalibutan. Siya man ang tagihas tanan, di ba? Di kinahanglan ang Ginoo o unsa pa mga butang ning kalibutan, di man na makadugang sa iyang pagkaginoo ug di pud ta mo halad, di mo pud na makabawas sa iyang pagkaginoo. Ginoo man na siya bisan unsay may tabo sa kalibutan, pabilin gyud ang Ginoo nga Ginoo. So dili ang ginahimo sa tao ang pabalhin o makapabag-o kay di man pwedeng mabalhin ang Ginoo. So unsa may giapas sa Ginoo sa atong kinabuhi? Ang giapas sa Ginoo sa atong kinabuhi ato mga kasing-kasing. Kay sa paghimo o pagdihon, pagmugna gid sa Ginoo kay adan o kay iba, gitagaan niya kabubuton ng tao, di ba? Gitagaan niya pagpili ang tao, kay gihimo niya ang tao nga may pagbati o may kinabubuton. O ang paghimo niya nga dunay kabubuton ng tao, buting nun nga ang tao makapili gyud sa paghigugma sa Dios. Di man na pwede nga ingnon nato nga ang tao nahigugma sa Dios kung wala siya pilian, uwa siya pagpili, no? Kaya ang paghigugma padayag yun na o pasabot nga naa gyud pagpili ang tao. Pwede mo ba na nga kunang usa ka babae atong inon nga higugma gyud sa imong bana day. Nya mingon siya nga, "O, nahigugma gyud ko sa akong bana, Sir oy." Nga kay siya ra gyud na ang nangulitaw nako. Mingon ta nga tinuod ba na iyang paghigugma nga may lain na mulitaw, pero mingon gani siya nga napulo ni sila gadungan o pangulitaw nako, siya gyud akong gisugot. Maingon gyud nimo nga at naagi siya paghigugma kay naay pagpili. Di man na pwede nga mo ekspresar kita, paday kita sa gugma nga napugos kita or muratag robot. Ang gugma ipadayag yun na tungod kay kinabubuton sa tao. So ang atong sukli sa gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi mo nang paghalad nato pagpasalamat pinaagi sa atong buhi nga sakripisyo. Okay? Mas sentro ang atong pagtuon karon sa Roma, sa libro sa Roma, no? So lakbit ko ning ipahayag sa ato tanan nga ang Roma, labi na gyud ang Roma 9 hangtod sa 11, kapitulo 9, Jesus kung si tulo ka kapitulo, nagatudlo si Pablo nato dinhi nga ang Ginoo hingpit nga nagpadayag sa iyang pagpili nato. Okay? Ang Ginoo hingpit nga mahatagan o justisya siya sa iyang pagpili nato. Okay? Kung kinsa iyang tagaan o kaluoy. Kaya ang Ginoo nagpili kung kinsa iyang hatagan o kaluoy. Okay, basahon ko sa Roma 9 versikulo 15. Mo ni giingon ni Pablo, kay nagaingon ang Dios kang Moises, kaluy-an ko kadtong gusto ko nga kaluy-an.
Versikulo 16. Busa ang pagpanalangin sa Dios dili tungod sa gusto o binuhatan sa tao, kundi tungod lang gayud sa kaluoy sa Dios. So gipili kita sa kaluwasan dili sa gusto nato ang Dios o naatay nahimo nga deserving kita or angayan kita nga maka-angkon sa iyang kaluwasan, kundi gipili kita. So dili na nga unsay atong nahimo kung uwa nahimo, kaya ang pagpili depende sa nagpili, way kondisyon, no? So sa atong makita dinhi, tungod lang gayud sa kaluoy sa Dios nga makaangkon kita ang kaluwasan. Na basahon ko sa Roma 9:22 hangtod sa 24 nga gingon din ni Pablo na nungod sa handom sa Ginoo sa mga instrumento sa iya kaluoy. Unsay gusto sa Ginoo, unsay handom sa Ginoo sa iyang mga vessels of mercy. Sa unsa may handom sa Ginoo nga himuon niya sa iyang instrumento sa kaluoy. Okay, basahon ko Roma 9:22. Ingon niya na ang gibuhat sa Dios, buot niyang ipakita ang iyang gahom o ang iyang kasuko sa mga tao nga angayan lang nang silutan. Apan magbuot siya kung magpailob una siya niining mga tawhana, ngayaon niyang laglagon. Gibuhat niya kini aron nga ang iyang hilabihang kaayo ipakita niya sa mga tao nga iyang gikaluyan, nga giandam na niyang daan aron pasidunggan. Ug kita mao ang iyang mga tinawag dili lang gikan sa mga Hudiyo kundi gikan sa usab sa mga dili Hudiyo. Mao kini ang giingon sa Dios sa libro ni Hosea. So kang kinsaman nga gipakita, kang kinsaman nga gipili sa Ginoo nga ipakita niyang kaluoy. Klaro diya sa versikulo 24, kita maong iyang mga tinawag dili lang gikan sa mga Hudiyo kundi gikan sa mga dili Hudiyo. So ang mga Hudiyo hintil na apil, no? So gipili kita. So ang unang mga tinawag sa Ginoo ng mga tao ang mga Hudiyo. Pero ang plano sa Ginoo dili lang sa ila ang panalangin sa kaluwasan, kundi himuon niyang instrumento ang mga Hudiyo nga unta sila makapalapnag sa kaluwasan o makapadayag sa kaluwasan sa ubang mga lahi nga dili mga Hudiyo. Pero kay balo kita nga napakya sila niya na tungod kay gilansan nila si Ginoong Kristo. So kining gitudlo ni Pablo sa simbahan sa Roma o sa taga-Roma ng mga Kristohanon nga ang mga Hudiyo gibulagan o temporaryo nga gibulagan sila gikan sa kamatuoran o sa maayong balita tungod kay gi-reject nila, gisalikwan nila si Ginoong Kristo. Roma 11:25. Pero iyang gipasigurado ang mga Kristohanon sa Roma nga dili ni nga hingpit kay nga naman temporaryo lang kini. Mabutang mo sa kaadlaw nga ang mga Hudiyo luwason sa Ginoo bilang usa ka nasod, no? Sa Roma 11:2. Mabasa na to na sa basta sa Roma 11:1-2, 11 versikulo 11 or 11 pod versikulo 26 o 27. Okay? Iyang gisulti kanila nga ang pagsalikway sa mga Hudiyo sa Misaya kay Ginoong Kristo dili na nagpasabot nga dili tumanon ang covenant. May naay covenant ang Ginoo o saad sa Ginoo sa nasod sa Israel, sa mga Hudiyo. Nga naman, ang rason ani tungod kay ang mga dugo
nga mga Hudiyo, kanang mga Hudiyo gyud sa dugo, dili na sila automatic nga mahimong anak sa Dios o katawhan sa Dios. Nganuman, ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo, dili sa lahi, di ba? Dili kay mga Hudiyo, okay, tungod kay dugo nga Hudiyo, automatic nga maluwas, dili. Kinang ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo, okay? Dili sa dugo, okay? Genealogy. So, ang Ginoo nagapili kay Ginoo man siya sa mga Hudiyo o sa mga dili mga Hudiyo, mga Hintil, sumala siya ang kaluoy. So, dili na ni sa mga Hudiyo lang ang kaluwasan niya giplano kundi sa tanang tao, apil ta na, no? Okay. So, human ini sa Roma 9, 10 ug 11 nga gibatbat niya ni yun sa niya unsa pag hatag sa kaluoy sa Ginoo sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil, moabot kita sa Roma 12. Okay? Sa pag-abot na to sa Roma 12, versikulo 1, adunay say mao na yung gisulti ni Pablo. Busa mga igsoon. Tungod sa kaluoy sa Dios kanato, nagahangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingong isip, buhi nga halang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya, sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang gusto nga pagsimba sa Dios. So kung atong i-considerar o atong i-reflect no sa Roman 9 hangtod sa 11 nga ang topiko gyud na kaluoy sa Ginoo, ikaluyan kita sa Ginoo. Pag-abot nato din sa Roma 12, busa, kanang busa unsa may kahulugan na unsa may pasabot na ang busa. Kung sa ato sa English pa therefore. So ato na nasabtan nga kung mag-eksperimento ganito sa una sa high school pa kita or nagtuon pa kita, basta maingon gani kag therefore conclusion na busa. Tungod kay gikaluyan kita sa Ginoo, busa. So buting nun nga ang giingon ni Pablo sa Roma 12:1 mao ni ang tama tukma nga sukli nato sa atong pagkadawat sa kaluoy sa Ginoo. Tukma nga pagpadayag sa atong pagpasalamat sa gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi nga gipili kita aron makaangkon ang kaluwasan, di ba? So si Pablo nagbutang og pundasyon tungod sa kaluoy sa Ginoo sa niana nga mga kapitulo niya, mao na nga ingon niya tungod niya na ihalad ninyo ang inyong kaugalingon, isip buhi nga halad alang sa Dios. Kining giingon ni Pablo nga ihalad nga buhi nga halad, kanang halad ato nang ipanamin o i-reflect nato na sa Old Testament. Kay klaro na dito nga hulagway gyud ni Pablo, gipareho niya, parang gisusama niya nga kung dunay sakripisyo sa Old Testament nga gihimo sa mga Hudiyo, nga kadto nga mga sakripisyo sa una gidawat to sa Ginoo, karon sa atong response or pagsukli o pagpasalamat sa kaluoy sa Ginoo, maupo ni nga maghalad kita karon. Pero dili patay nga halad, kundi buhi nga halad. So, sa gisulti ni Pablo dinhi, ato gyud i-konsiderar nga ang kaluoy sa Ginoo nga gipakita kanato o sa atong pagsukli nini ang atong bug-os nga kinabuhi, tibuok nga kinabuhi. Ibalik na to sa Ginoo sa pagpasalamat nga ato nga buhi nga pagpasalamat. Thank offering naton sa Ginoo, no? Ang pagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, dili lang simple nga ay nagampo lang tang Ginoo, salamat ingon ana nga say makalimot ta basta panagsa makapasalamat ta di ingon ana. Kana kining kuani gitawag nga all consuming kana bang kinaugalian gyud, pamataasan gyud, no?
samtang ginhawa pa kita kada adlaw sa matag butlo sa itong kinabuhi. Mao na niya itong lifestyle. Ang atong ikinabuhi na to sa Ginoo. Nga pangitao na to ang iyang, o sutao na to ang iyang kabubuton, o sundo na to ang iyang kabubuton. Mao ni ang hingpit, or kung sa laong pa nga Bisaya, munang lintunganay. Muni ang ultimate ba, lintunganay nga pagpadayag sa atong pagpasalamat tungod sa atong pag-ila sa kaluoy sa Ginoo, pagtamod nga gikaluy-an kita sa Ginoo tungod sa atong kaluwasan. Dunay panultihon ba nga giingon sa usa ka misyonero nga si C.T. Studd, ingon pa niya, kung gihatag ni Kristo ang iyang tibuok nga kinabuhi aron pakamatyan ako sa akong mga kasalanan. Okay? Aduna pa ba'y dako nga pagpadayag sa akong pagpasalamat o pagigugma sa kaniya nga ihatag kong akong kinabuhi kaniya nga maingon ako nga sobra ni nga sukli sa akong gihatag sa Ginoo. So balikon ko, kung gihatag ang tibuok kinabuhi ni Kristo sa atong kinabuhi, ginamatay sa para kanato. Okay. Kung ihatag nato ang atong kinabuhi sa iya, bilang sakripisyo para sa Ginoo, doon na ba'y sakripisyo nga maingon nato nga ay sobra na ni nga pagsukli nako sa Ginoo. Doon na ba'y sakripisyo nga ayaw kayo kung pagsakripisyo para sa Ginoo, kay murag sobra na kayo na yung gihimo para sa Ginoo, sa gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi. Matukngan ba nato itong gihimo sa atong kinabuhi? Malabuan ba nato ang iyang gihimo sa atong kinabuhi? Buting nun nga, walay sakripisyo sa atong kinabuhi nga sobra pa nato nga mahimo sa gihimo ni Kristo sa atong kinabuhi. So mao na itong ma-reflect sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Na unta no, akong pag-ampo, akong pangaliya gyud nga magdugang ang atong pagkamapinasalamaton sa Ginoo. Nga adlaw-adlaw ba nagdugang atong pagkamapinasalamaton. Unsao man nato na magdugang ang atong pagkamapinasalamaton sa Ginoo. Atong pamalandungan gyud ang kaluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato ginang hunahunaon kanunay, ato ginang kung pa muni-munihon nato kanunay, no? Sa Tagalog pa pagbulay-bulay, no? Pamalandungan nga unsay gihimo ni Ginoong Kristo sa atong kinabuhi, ang iyang kamatayon sa cross, ang iyang hingpit nga sakripisyo sa cross. Kung ato na kanunay na pamalandungan nga di pagkamatyan kita nga di man ta ngayan nga pagkamatyan, dapat itambog to sa linaw sa kalaya sa impyerno. Luwas kita, no? Luwas kita nga o tagitambog sa linaw sa kalaya sa impyerno niya. Gibukbo niya ang tanang panalangin gikan sa langit nga nakanato giluwas ta niya. Di gyud na ikahibulong nga unta nga kita magpasalamaton, kay expected yun na. Ang mga tao nga wala kaila niining kaluoy pagigugma sa Ginoo, wala sila katagamtam sa Ginoo, expected nato na nga dili sila mapasalamaton sa Ginoo. Kay wala man sila kasinati sa kaluoy sa Ginoo. Kung layo ang tao sa Ginoo, layo ang Kristohanon sa Ginoo, dili sila mo mamalandong sa pulong sa Ginoo, di magampo, dili pamalandong sa gihimo ni Kristo sa ilang kinabuhi. So the more nga makasabot kita kung unsa kita makasasa nga, imagine, no? Una-una na to, no? Nga naman yun nga anak sa Diyos,
mataw magantos para sa ato kung gamay pa lang ng atong kasalanan, himuon ba na sa Ginoo nato? Kung minor man lang nga upinsa, kinanglan ba na nga pareha ba nga kung minor pa na nga upinsa ang atong or kasalanan natong nahimo, kinanglan ba gyud nga ang presidente sa Pilipinas mo na aron mo luwas nato? Buting nun nga dako gyud kaayo nga bililhon gyud kaayo sa atubangan sa Ginoo ang atong kaluwasan. So dapat magtubo ang atong pagkamapinasalamaton na mag praise and worship kita sa Ginoo, magsimba kita kaniya, no? Adlaw nga tanan ang atong kasing-kasing mag reflect gyud sa iyang gihimo sa cross aron matulod or ma-motivate kita, no, nga mapinasalamaton nga Ginoo sa di gyud ako ma-explain, di gyud ako matugkad gihimo nimo dito sa cross para nako. So ang atong halad sa atong kinabuhi adlaw nga tanan, no, pagmata na to sa pagkabuntag, Ginoo ni akong kinabuhi, no? Dili kita mohalad sa Ginoo aron maluwas, kundi ang atong paghalad sa Ginoo pagpasalamat na sa kaluwasan nga naangkunan nato, no? Ato ng pag-ekspresa. Okay? So ang thank offering or ang paghalad nato sa atong pagpasalamat sa Ginoo buhi nga paghalad. Okay? So ang atong continual attitude, no, mapinadayunon nga mapasalamaton, iugmad na nato, dapat ugmaron nato na sa atong kinabuhi. Unya kituluan gyud to sa Ginoo pod bitaw nga magpasalamat po sa tanan nga panalangin nga gihatag niya sa atong kinabuhi. Yeah. Now, sa ako nagiingon sa nagaisgot kita o nagatuon kita sa pagkakontento nga ang atong kinabuhi, no, doon na kita yung mga pahinanglanon nga lain po ng atong mga gusto. Ang atong mga gusto dili atong panginanglanon. Okay? Lain ang panginanglanon, lain po ng gusto. So kanang atong mga panginanglanon ingon sa Ginoo nga i-provide na inian ang itagbo nga atong mga panginahanglan, no? So magpasalamat kita sa atong Ginoo tungod kay gitagbo niya ang atong mga panginahanglanon. Now, may usa ka libro sa Old Testament, basahon ko ning istorya sa kinabuhi ni Haring David sa pagpatindog niya sa templo, no? Sa nagpatindog siya sa templo. Actually, siya ang nagplano mapatindog sa templo, pero dili gid siya ang nagpagama, no? Kay ang iyang anak na si Solomon mo nagpagama, pero i-gather na niya ang tanang mga materyales. Unya mao ni ang pagdayeg sa Ginoo. Nalipay pag-ayo ang mga tao sa First Chronicles, no? Una Kronikas 29 hangtod sa 16 ni. Nalipay pag-ayo ang mga tao kay mihatag sila nga kinabubuton o kinasingkasing ngadto sa Ginoo. Nalipay usab kaayo si Haring David. Gidayeg ni David ang Ginoo atubangan sa tanang katawhan nga nagtigom didto. Mingon siya, Ginoo, Dios sa maamong katigulangan nga si Jacob, dalaygon ka sa walay katapusan. Gamhanan ikaw, talahuron, dungganon, halangdon ug dalaygon. Imo ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta. Ikaw ang hari, Ginoo ug labaw sa tanan. Ang bahandi ug dungog nagikan kanimo. Ikaw ang nagadumala sa tanang mga butang, gamhanan ikaw, ug ikaw ang nagabuot sa paghatag og kusog ug gahom sa tanan. Busa karon o among Dios, ginapasalamatan namo ug ginadayeg ang imong halangdon nga ngalan. Apan kinsa man ako ug ang akong katawhan nga makahimo man kami sa paghatag,
nga madagayaon sa manini, ang tanang mga butang nagagikan kanimo, ug gibalik lang namo kanimo ang imong gihatag kanamo. Nasayod ikaw nga lumalabay lang kami dinhi sa kalibutan, sama sa among mga katigulangan. Ang among kinabuhi dinhi sa kalibutan sama lang sa landong nga lumalabay lamang. Ginoo nga among Dios, bisan kining tanang gihatag namo alang sa pagpatukod sa templo, alang sa kadungganan sa imong balaan nga ngalan, nagikan kanimo, imo kining tanan. So niining atong ginabasa, atong makita nga si Haring David, gidasig niya ang mga tao nga maghatag sa kinabubuton para sa pagpatindog sa templo. Si David mismo naghatag og pananglitan nga gihatag niya ang mga katigayunan. Gahatag siya limbawa no nga siya naghatag sa iyang katigayunan para niini nga proyekto. Mauna nga sa bersikulo 10 ug 11, makita nato nga si David nagpanalangin o iyang gipanalanginan ang mga tao ug nagaampo siya. Mo ni gingon sa bersikulo 10 ug 11. Gidayeg ni David ang Ginoo atubangan sa tanang katawhan nga nagatigom didto. Miingon siya, Ginoo, Dios among katigulangan nga si Jacob, dalaygon ka sa walay katapusan. Gamhanan ikaw, talahuron, dungganon, halangdon, ug dalaygon, imo ang tanang butang sa langit sa yuta, ikaw ang hari, Ginoo, ug labaw sa tanan. So niya na nga hamubo nga anini nga gisulti ni David. Padayon ni David gyud ang pag-ila nga ang Ginoo gamhanan, sovereign ba? So may kanang sovereignty, pagagamhanan sa Ginoo nga ang Ginoo makabuot sa tanan, way makapugong sa iya himuon, kay siya sovereign, labaw sa tanan ang iyang gahom. So kung basihan nato nini nga giingon ni David, ilan ni David nga ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta iya sa Dios. Ug dili lang ni ana, diha sa bersikulo 12 ingon niya ang bahandi ug dungog nagikan sa Dios kanimo. Ang Dios ang nagdumala sa tanang mga butang. Gamhanan ang Dios ug siya ang nagabuot sa paghatag og kusog ug gahom sa tanan. So wa gyud bahin ang tawon no, giingon niya ni David diri nga imo gyud ang tanan, pati ang gahom o kusog sa tao gikan kanimo tanan. So unsa may maklaim sa tao, unsa may maklaim sa Dios, ang maklaim sa tao wala, tanan sa Ginoo. Mo ning gingon sa bersikulo nga gamhanan ikaw, talahuron, dungganon, halangdon, dalaygon, imo ang tanan butang sa langit ug sa yuta. Ikaw ang hari, Ginoo ug labaw sa tanan. Diha sa bersikulo 13, ang Ginoo ang nagapanag-iya sa tanang butang. So siya ang tinubdan sa tanang butang. So siya dalaygon gyud kay siya ang walay makatupong sa Ginoo. So ginapasalamatan niya o ginadayeg niya ang ngalan sa Ginoo. Kanang pangunahuna sa soberentiya o pagkagamhanan sa Ginoo, mao gyud na ang nakatulod o nakatulak ni David nga mag-praise o magpasalamat sa Ginoo. Kunya iyang giauhag ang mga tao nga sila pasalamat po sa Ginoo. Nga ang iyang sabtan dinhi nga ang abilidad nga makahatag sila sumala ra pod sa pagbugana sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Kay ingon niya dinhi sa bersikulo 14, apan kinsa man ako ug ang akong katawhan nga makahimo man kami sa paghatag sa madagayaon sa manini. Dili sa makapanghambog nga Lord, nginahanglan ka ni. May mga tao maingon nga kung wa ko maghatag sa church o wa ko maghatag niya na, di na mapatindog nga simbahan o di na magpadayon nga gibuhaton. Mura bag gi-claim nila nga ila na nga panalangin, pero sa tinud-anay wa gito maangkon na tong gulingon. Isa na kag pitik sentas pwedeng kuhaon na sa Ginoo.
tungod kay nakalimot basahay nga kini tanan gikan sa Ginoo. Nahitabo bitaw na sa una sa bata pag mga pastor no naghuwat ko bus ba niya na ko'y kasabay ikauban nga may edad na itong panahon mga middle 60s siguro siya to. Ang istorya mi niya consult ako anday kanang abogado abogado siya niya ako ra mga kababayan taga Bohol niya nagstorya mi pungtanan ako sa yung trabaho dito na siya nagbatbat nga nakoy anak nga konsul nakoy anak nga doktora nakoy anak nga tanan profesional niya pero kada mention niya kada lambit niya sa pangalan sa iyang mga anak o sa mga kurso nga natapos yung anak mga trabaho tungod ni sa akong paningkamot mao ni akong anak tungod sa akong paningkamot gahuwat ko nga paglambiton ang pangalan sa Ginoo wa gyud nakasakay lang ko sa bus na bulagay mi sa among istorya pero wa gyud na sa mag-mention nga tungod sa Ginoo sa kaluoy sa Ginoo mo ni natabo sa akong mga anak at wonder lang ko ba nga na man ang paningkamot sa tao pero kung walay panalangin sa Dios kawang na no di ba ingon ni Solomon sa Proverbio 16 ang tao nagaplano ang tao himo pero ang Ginoo gyud ang makahatag og katumanan sa atong plano kung iyang itugot di ba so mo ningon ni David sa versikulo 15 o 16 na sayod ikaw nga lumalabay lang kami dinhi sa kalibutan sama sa among mga katigulangan ang among kinabuhi dinhi sa kalibutan sama lang sa landong nga lumalabay lamang so ako kamong encourage nini nga udto mga igsoon mga kaigalaan na ang atong mga kinabuhi nubo lang yun lumalabay lang yun ta di ta masilaw bitaw sa may mga tao sa nga makatungtong yung pa nila makatungtong lang sa kamay nakalimot no kalimot lang sila no nga tao sila o may kinutuban di ta makalimot ana nga tungod lang yun sa kaluoy yung grasya sa Ginoo nga nakaangkon kita ni ining kaimtangan o sustainer kita sa Ginoo karon bisa sa inyo kaimtangan diha sa sulod karon magpasalamat gihapon kita no nga kada buntag makamata kita na atay pagkaon atay hangin nga iginhawa kaluoy sa Ginoo wa ta ma-COVID di man ta perfect di man ta nga bugana pero kini mga butang nga di mapalit og kwarta mo nay tinuod nga panalangin nga di nato makalimtan dapat no so sa tanan nga nadawat nato nga gitagbo sa Ginoo atong mapahinanglanon pasalamatan yun nato ang Ginoo no? Kining pagpasalamat sa Ginoo mapinasalamaton nga kinaiya nga pamatasan naa ni koneksyon sa pagkakontento ang Biblia nagatudlo nga ang Ginoo may tinubdan sa tanan nato nga mga kabtangan mga panalangin tungod kay siya ang naghatag nato sa mga panalangin ug gahom, kaalam ug kusog nga makaangkon kita og katigayunan o mga butang ning kalibutan. Mo ning ingon sa Deuteronomio 8:17 o 18. Timakas kita, paningkamot kita nga makatrabaho o makaangkon og mga butang. Ipanalangin kita Ginoo. Pasalamatan to Ginoo. Salamat sa Dios. Dayawon ang Diyos, di ba? So kung ang atong pamalandungan na nungod sa kinaiya sa Ginoo o sa pagagamhanan sa Ginoo o sa pagkontrol sa Ginoo, siya gabuot sa tanan, kung kini atong gibatunan o gituuan na tinuod, unsa may gipakita sa usa ka tawo nga diskontinto sa iyang mga kabtangan, sa iyang kinabuhi, sa iyang living standard. Unsa may iyang gipakita sa Ginoo. Iyang gi murabag
gitamparos or kung pa iya bang giinsulto ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Tungod kay ang iyang pagtan-aw nga mura pag ingon na Ginoo, kabalo ka nga deserving ako o angayan ako nga makaangkon ani, angayan ako makaangkon ani. No? Mura pag ang pagkareklamador mo imo patigbabaw siyang kinabuhi. Mao ni ang dili mapasalamaton nga kasing-kasing. Diskontinto ang iyang kasing-kasing. Di siya magpasalamaton tungod kay ang iyang gibati nga deserving siya nga makaangkon pagdaghan. Ang tinubdan nining pagkadiskontinto mao gining pagkapakyas sa pagdawat nga unsay naa nato karon, unsay ato naangkon nato karon, unsay gihatag sa Ginoo kanato. Mao ni ang ginbutan sa Ginoo nga atong maangkon. Di po na maingon ta nga ay di lang ko magtimakas kay kontento man lang ko, tulog lang ko. Di po na mao. Ang pagkatinapulan, di po na mao nga batasan. Ning kamot kita, kung sa ihatag sa Ginoo, pasalamat kita, magkontento kita. Kay kibalo kita nga di ta pabayaan sa Ginoo, tagaan ta sa atong mga pinanglanon. So, kung pareha kita ni David, atong hinumduman ang pagkagamhanan sa Ginoo nga maghatag ka nato, gipili kita nga panalanginan sa Ginoo, o kita bisan kita dili kita worthy, dili kita ngayan magpabilin dayon ang atong pinasalamaton nga attitude nga pamatasan. Kay sa kamaturan lang, we deserve nothing. Okay? Di kita deserving sa butang, gawas lang yun sa impyerno. So ang tanan natong ginahimo og mahimo tungod lang yun sa grasya sa Ginoo. Kung di kita grasyan sa Ginoo, may panglawas, kaalam, kusog, wa kita mahimo. So dili nato ikatingala, ikahabulong nga sa Biblia, giingnan gyud sa Biblia nga magpasalamat kamo sa tanan nga panahon. 1 Tesalonica 5:18. Okay. Sa tanan nga butang magpasalamat kamo. So dili lang kita magpasalamat sa mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato nga physical, nga provision, no? May kapalitag bugas or makakaon kita, no? Na makapadayon kita sa atong mga pagsuporta sa kung maski ano lang na physical nga mga panalangin, kundi sa iya pong mga espirituhanon nga panalangin. Mao na po ni ang usa nato nga pasalamatan, no? Dili lang sa physical nga provision, kundi sa iyang continuing grace, sa grasya sa Ginoo nga mapinadayonon. Naluwas kita sa grasya sa Ginoo ug gipadayon pagbubo sa Ginoo ang grasya niya adlaw nga tanan. Sa kay Pablo, makita nato nga iya gyud ang pamatasan nga magpasalamat siya sa mga tao o sa ministry o sa mga gimbuhaton. Sa matag sulat niya ba? Kung magsulat siya sa mga epistola, kay si Pablo nagsulat siya sa 13 ka mga epistola o 13 ka letters, no? So daghan og mga letters si Pablo nga naa sa Biblia, no? Gikan sa 1 Korinto, 2 Korinto, 13 na sila. Kada sulat yun nila niya sa mga kasimbahanan, mao ni nga magpasalamat ko sa inyo ug unsa ang gihimo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Nagpasalamat gyud siya sa grasya sa Ginoo nga nagalihok sa mga kasing-kasing, sa mga iyang ginatudloan, sa iyang ginawalihan o sa mga tao nga nasangyawan niya or sa mga kasimbahanan. By the way, magpasalamat ko sa inyo, no, kay karong adlaw na
nabasa ko ang inyong mga testimonyo. Gahatag yung mong panahon nga magsulat unya para po makabasa ko sa inyong mga testimonyo o na inyong mga picture unya nalipay ko kay inyong yung itinguhaan nga makapadayag sa inyong mga testimonyo nga mabasa ko, makibalo ko kung sa gihimo sa Ginoo sa inyong ginabuhi. So ato yung dayawon sa Ginoo, ako nalipay niya na tungod kay ang akong pag-ampo, ang akong pangaliyag yun nga pinaagi sa iyang pulong ngay waman mo kailan ako kung kasi natin ninyo ka magkita na no physically pero nag-ampo gyud ko nga gamiton sa Ginoo ang iyang pulong gamahanan mi iyang pulong nga makadasig ka natong tanan og nalipay ko nga dunay mga sa inyong mga gipadayag nga na nakaila ka mo ni Kristo ug dunay nakita ninyo ang mga grasya sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga nakita ninyo nga dili na kamo parehas una tungod kay na kamo ni Kristo may makabag-uhan dayon mo na to ang Ginoo ni ana no. So pareha kay Pablo mao gyud na ang makadasig nato no kung makabati kita nga ang Ginoo dili lang naga-provide sa material nga panalangin kundi siya naghatag usab sa tanan nga espirituhanon nga panalangin. Nabasahon ko sa unang Tesalonica 2:13 isa kini kapananglitan ingon ni Pablo kanunay kaming nagapasalamat sa Dios tungod kay sa dihang gidawat ninyo ang pulong sa Dios nga among giwali kaninyo gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tawo kundi dili ingon nga iya gayud sa Dios ug kini nga pulong padayon nga nagalihok diha kaninyo nga nagatuo. Unya diha po sa ikaduhang Tesalonica 1:3 mga igsuon kang Kristo nagapasalamat kami kanunay sa Dios tungod kaninyo ug angay gayud nga magpasalamat kami kanunay kaniya kay nagadugang ang inyong pagtuo kang Kristo ug ang inyong paghigugmaay sa usag-usa. So ang grasya sa Ginoo nagalihok gyud sa mga Kristohanon sa Tesalonica nga kapasalamat gyud si Pablo sa ila. O kabalo kita nga dili ni tungod kay si Pablo kuan gyud nang maayo gyud sa magwali o maayo sa masulat dili gi-acknowledge din ni Pablo nga dili ni sa ako kundi dili sa espiritu nga nagalihok sa inyong kasing-kasing. Sa ikaduhang Korinto 8:16 iyang gipasalamatan din hipod ang iyang parehong pangabudlay, parehong misyonero nga si Titus. Ingon dinhi, nagapasalamat kami sa Dios nga gibutang niya sa kasing-kasing ni Tito ang sama sa among kahangawa alang kaninyo. So nagpasalamat siya nga si Tito na the same pareha nga kahangawa. Sa una Timoteo 1:12 ingon po niya dinhi sa kay Timoteo, nagapasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako og kabaskog aron makapangalagad kaniya. Kay giilan niya ako nga masaligan, busa gipili niya ako nga magmualagad kaniya. So sa panahon nga si Pablo nakasaksi o nakabati nga dunay pagtubo nga espirituhanon sa uban, iyang gining pasalamatan. Mo gini iyang batasan. Iyang na sabtan nga ang Ginoo dili nang ang tinubdan sa tanang nga material nga blessings, kundi siya pud ang responsable sa tanan nga kaayo nga nagtabo sa kinabuhi sa Kristohanon spiritually, di ba? Kung i-bless lang kita material niya dili spiritual, dili kumpleto, no? Magunsa man ang daghan kag kwarta niya layo ka sa Ginoo. Ang importante naagyo ka sa Ginoo, no? Maunay kalipay nga ang tao o ang
Kristiyano nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, nagmainiton sa pag-alagad sa Ginoo. Si Pablo nagpasalamat nga ang Ginoo nagsigid og pili o panawag sa tawo ngadto sa kaluwasan, unya sa paghatag og grasya nga ang mga nangaluwas mutubo giampingan sa Dios, unya mag-mature sila, maghingpit sila, unya mahimong baskog sila, mahimo silang strong men gikan sa pagka-convert ng daw bata, nagtubo sila into a young man sa atong ginatun-an, di ba? Young man nga gamiton sila sa Ginoo sa pagalagdan. So ang Ginoo gyud pasalamatan nato sa atong kaluwasan, sa tanan nga espirituhanon nga gihimo niya sa atong kinabuhi, sa kasing-kasing sa tao. Muni akong pagampo gyud sa ato nga ang Ginoo magalihok gyud sa ato kasing-kasing, sama sa inyong gipadayag sa inyong testimony. Akong pasalamatan gyud nga ang Ginoo galihok sa atong kasing-kasing. Sa ako nagingon kung wa pang Ginoo pod, di pod ako mahimong ingon ani karon nga magpaambit sa inyo sa pulong sa Ginoo. Kay siguro lain po ng akong direksyon sa akong kinabuhi, dili ang Ginoo, kung wa gyud siya nagalihok sa akong kasing-kasing. So ako kung pasalamat sa Ginoo nga nakaila ko niya, unya gitagaan ko kay gayunan na makaalagad sa Ginoo, no? So ang Biblia klaro nga ang Kristohanon dapat gyud magpasalamaton sa tanang panahon, sa tanang nga butang. O nganong di man ta mapasalamaton kung gitawag kita sa Ginoo sa iyang sa kaluwasan, unsa may rason nga di ta magpasalamat sa Ginoo? Murag wa kita makita nga rason nga di kita magpasalamat sa Ginoo, kay gihatag niya sa ato tanan, di ba? Kaluwasan, iya espiritu, gasaad siya nga di kita niya biyaan, gihigugma kita nga samtang makasasala pa kita, di ba? Gipakamatyan kita ni Kristo sa mga pagkasasala pa kita. Ning atong kinabuhi naa gyud ang tanan nga rason nga ang atong kinabuhi mo patigbabaw gyud ang pagkamapinasalamaton, nga mulutaw gyud ang atong pagkamapinasalamaton. Ang tanan sa butang ning kalibutan na may problema, kung wala kasakit, kung trials o wala, everything works together for good, ba? Ang tanan nga butang para sa plano nga maayo para sa Ginoo sa atong kinabuhi. So ang pagpasalamat ato ning choice, ato ning kinabubuton nga tuyoon gyud nato ba, atong iugmaron gyud ni sa atong kinabuhi. Dili kita magpadala sa mga garbo, pagka complainer, sige bagulbol, sige kompetensya ning kalibutana, no? Di ta magpadala kay diha sa Ginoo, di ta nagkulang diha sa Ginoo. Gibubo niya tanan kanato ang iyang panalangin. So imagine that, no? Kung nakaila kita sa Ginoo, kung mawala kita sa kalibutan, na ay gitagana sa Ginoo nato nga lugar, o dili na nga pamasin, dili ba kako ng Ginoo, dili ba kako ng Biblia. So kung naata na nga paglaom, nautunta nga sa pagtakop nato ining topiko sa pagkamapinasalamaton, adlaw nga tanan, pag matagi nato adlaw nga tanan, Lord, salamat ning adlaw, salamat sa kaluwasan, salamat sa imong paghatag kanako og lain naman nga panahon nga ako magalaom, nga ikaw magpadayag o magpakita sa imong kaayo sa akong kinabuhi. So panalangin ta kita sa atong pagtuon ining udto. Daghang salamat inyong tanan og mayong udto utro sa inyong tanan.